SMNR Radio News Blast. SMNR Radio Sports News. Sa ito balitang pampaugnat sa kusog mga partner Gihalad sa NLEX Road Warriors ang ilang 118-111 overtime win. Batok sa TNT Tropang 5G alang sa Kang Dequan Jones na naangol og grabe sa third quarter sa ilang PBA Governors Cup game. Nangulo si Robert Bolick nga nakarekord og 27 points, 8 ka assist ug 5 ka rebounds, samtang career high 26 points ang natampo ni LJ Gonzales. Nasamdan si Jones human kini na slide samtang mosulod sa basket ug gipasakay dayon sa stretcher. Bisan pa sa 10-point deficit, nakabalik ang NLEX ug napugos ang duwa ngadto sa overtime. Din mipadayon sila sa pagpalayo ug mipabiling top team sa Group A.